matagutlo, matangadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 18 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa halay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, 200,000 pesos nga gidiling droga nakuha fish vendor sikop sa bypass operation. Oplan bisita, gibisita ang mga adunay balatian sa Barangay Mahayahay. 200 cash lots alang sa One Family, One Professional Program giregalo ni Governor Waminal sa adlaw sa Iligan. Sa kauluhan, Senador Lacson gidaig ang higher cooling nila ni Senador Escudero og Villanueva. Majority senators nagtudlo isip mga bag-ong miyembro sa Senate Blue Ribbon Committee. Senador Escudero gipili nga mag-preside sa impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte. Sa gawas sa nasod, Amerikanong negosante nga nagsulat batok sa kasundaluhan sa Myanmar giaresto sa gobyerno. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Amerikanong Kristohanon nabahin ang opinyon kabahin sa mga pastor nga naggamit og artificial intelligence. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, dakpan sa kapulisan ang usa ka 38 anyos nga si alias Wilmar, usa ka fish vendor sa Purok 3 proper, Barangay Tipanoy ni Dakbayan sa Iligan. Napalit gikan kaniya ni Walmer ang gidiling droga nga mobalor sa 200,000 pesos atol sa gihimong drug bypass operation. Nakuha usab gikan kaniya ang laing 7 ka pakete sa gituang illegal nga droga. Ana karon ang suspect sa kustodiya sa Police Station 4 alang sa pagpasaka og kaso bato kaniya nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Gihiling sa mga doktor sa City Health Office ang upat ka mga adunay balatian sa Barangay Mahayahay nga adunay diferensya sa prostate, nabuta, ovarian cyst o na mild stroke. Gihatagan usab sa doktor ang mga benepisaryo og tambal nga ilaang gikinahanglan ingon man resita nga pwedeng makuha sa City Health. Usa sa nabisitahan sa grupo ang 70 anyos nga si Virgilio Talado nga dunay diferensya sa prostate. Dako ang iyang pasalamat kung kalipay nga natuman ang iyaang gihandom nga mabisitahan sa offline bisita. Gawa sa serbisyo medikal, kaabag usab sa offline bisita ang City Social Welfare and Development Office nga gahatag og financial assistance sa mga benepisaryo aron makatabang kanila sa pagpalit sa ilahang maintenance nga tambal. Ana usab ang Office of the Senior Citizens nga gaparehistro sa mga senior nga benepisaryo. Programa kini ni Mayor Frederick Siao nga namugna aron matabangan ang adunay balatian nga pinaka nanginahanglan. Gibutyag ni Governor Henry Waminal sa Misamis Occidental og chairperson sa Regional Development Council nga planong ipa-adapt ngadto sa RDC ang flagship program sa Misamis Occidental nga One Family, One Professional Program. Ang programa nagtumong sa pagtabang og estudyante sa matag pamilya
nga makahuman aron masiguro nga mamahimong profesional og mahaw-as sa kalisod ang matag grante makadawat og 25,000 pesos matag semester, 50,000 pesos matag tuig isip tabang financial sa pag-eskwela, isip inisyal nga regalo o birthday gift sa adlaw sa Iligan. Gipahibalo ni Governor Waminal nga pun-an niya og dugang 100 ka slots ang ma-avail sa syudad alang sa iyang advokasya nga OFOP program. Tungod niini moabot sa 200 ka slots ang magamit sa mga iliganong scholars karong umaabot nga semester. Sumala pa sa gobernador ang interesado sa maong programa mahimong mobisita sa opisina ni Mayor Xiao aron masayran ang pamaagi sa pag-avail niini. O karon sa balita sa kauluhan, dili malikayan nga gidaig ni Senador Panfilo Ping Lacson sila si Senador Joel Villanueva o Senador Francis Ches Escudero sa tabo nga special session sa Senado kagahapon adlaw Hunyo 17. Sumala pa kang Lacson, mas may patigbabaw sumala pa sa duha ka senador ang pagpabalik sa kredibilidad o kahapsay sa Senado. Mitambong ang duha ka senador sa naasong sesyon dalan aron makaumol og 13 ka mga quorum ang majority block og makapahigayon og regular session sa pagpangulo ni Senador Gatchalian isip Senate President. Luyo ning tanan gihangyo usab ni Lacson nga dili na siya ibutang isip chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee tungod kay gipul-an na. Sumala pa siyang mawad-an og mga higala ug nagtuo siyang aduna pay uban pang kwalipikado nga pamunuan ang pinakagamhanang komite. Apan kung wala sumala pay mokuha sa naasong posisyon, ay na niya dawaton ang posisyon sa komite. Natudlo isip mga bag-ong miyembro sa Senate Blue Ribbon Committee ang mga senador nga nagsilbing miyembro sa Senate Majority Block sa gipahigayon nga special session kagapong adlaw Hunyo 17. Susamang napili isip mga miyembro sa pinakagamhanang panel ang mga miyembro sa mayorya kini human ideklarang bakante ang mga posisyon sa Senado subay sa pinakabag-ong reorganisasyon sa kagahapon adlaw nga nahimong dalan sa pag-ilis og liderato sa taas balay-balawranan o mga pangulo sa mga komite. Luyo nining tanan gisulti ni Senate Majority Leader Mig Subiri nga gihangyo ni Senador Francis Escudero nga dili siya i-appeal isip miyembro sa Senate Blue Ribbon Committee samtang gipahigayon ang pagpili sa mga miyembro sa mga komite sa Senado. Ang Blue Ribbon ang usa sa pinakagamhanang komite sa taas balay-balawranan kung asa ang naasong komite ang adunay gahom sa nga investigasyon ang mga imbestigahan ang mga dagkong isyu sama sa flood control project. Unang gipili si Senador Erwin Tolpo isip chairman sa National Committee nga muhulip ni kanhi chairperson nga si Senadora Pia Cayetano. Gikompirmar ni Senador Panfilo Ping Lacson nga napili sa majority senator si Senador Francis Ches Escudero aron mag-preside sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumala pa ni Lacson si Senate President Sherwin Gatchalian mismo ang misugyot nga si Escudero ang mamahimong presiding officer tungod kay abogado kini og adunay kasinatian sa impeachment proceedings. Iya ang gipadayag nga kini usa ka konsenso sa Senado kagahapon sa buntag aron apan posible nga mausap pa kini depende sa mga diskusyon. Gipasabot ni Lacson nga importante nga ang presiding officer adunay kahibalo sa rules of court og evidence aron na makapahimo og desisyon dayon sa mga mosyon gikan sa prosecution o defense. Ang formal nga eleksyon sa pagpresidente kon ang formal nga eleksyon sa pag-preside ni Escudero gilauman nga mahitabo sa pag-convene sa impeachment court sa Hulyo 6.
balita sa gawas sa nasod, giaresto sa gobyerno sa nasod sa Myanmar ang usa ka Amerikanong negosyante nga nagsulat sa panimuyo sa nasod ilalom sa pagdumala sa militar. Ang naaso negosyante giaresto sa airport human kini nilangyaw og usa ka bahin sa nasod apan wala naghatag og pamahayag ang White House kabahin sa naasoing pag-aresto tungod sa privacy concern. Ang naaso negosyante nga kanhi membro usab sa American Chamber of Commerce sa Myanmar naghatag og suhestyon sa White House kaniadto nga niaging tuig nga makigpulong sa nasod sa Myanmar aron makakuha og access ang Amerika ngadto sa rare earth minerals nga abunda sa naasoy nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyanon, gikataho sa American Bible Society sa State of the Bible USA 2026 nga nabahin ang opinyon sa mga Kristiyanon sa Amerika kabahin sa mga pastor nga naggamit og artificial intelligence sa ilahang pagwali. Sa naasoy nga taho, 28% ang uyon, 33% ang dili uyon, 39% ang dili sigurado sa ilang tubag. Tungod niini aduna pay mga Kristiyanon nga dili sigurado kung unsay dako nga epekto ang mahatag sa artificial intelligence ngadto sa pagtuo, pagwali og sa panimbahon sa mga Kristiyanon. O karon sa lakat sa kahimtang sa panahon, ang easterlies palay makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man sa eastern section sa Mindanao. Ang Visayas sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, pagpanulugdog, pagpangilat, ilabi na panahon sa kaponon, kiniepekto sa easterlies og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon alas sa 24 ug ang kainiton musangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:28 ug mosawop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonibi. Magpasalamat og buingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.